program is a paid program and does not necessarily reflect the opinions, values, and policies of Radyo Natin. Radyo Natin shall not be held liable for comments, views, or opinions expressed during this program. Higala ko mga igsoon mayong buntag kaninyong tanan. Aniyan ang sahab si Pastor Jenny Limbag makikupad kaninyo sa tulumanon ang pulong sa Dios. Gito kinipagmugna sa tanan mga Kristiyanon sa Fundamental Baptist Churches de sa Bukidnon North Gospel Team aron tanang tama sayod sa kamatuoran nga ang Dios naghal og nagamping pagayo kanato. Otron ko yung buntag kaninyong tanan, higala ko og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. May buntag sa atong maabtik ug enthusiastic, malasigon malipayon nagapangalagan Ginoo ang chairman sa North Gospel Team Pastor Sam Unahon. Ubano sab siyang kapikas kinabuhingom sab silang bungas pag minalay. Good morning kaninyong tanan dia Pastor Sam. Good morning sab sa atong mga igsoon pamati diha sa Sayawan Impasugong sa Eliakim Fundamental Baptist Church. Good morning kaniyong tanan, uban sa halagan siguro diha marasigon malipay nagikuban kaniyo Pastor Prodin Danti uban sa iyang pamilya. Good morning kaniyong tanan. Good morning usab ka Pastor Jisram uban sa mga Kristiyanon nga gihandol ni Pastor Jisram diha sa Buha. Good morning kaniyong tanan, nigala ko migson. Good morning usab sa taga Patulangan, tanan na matides Patulangan. Good morning kaniyong tanan. Patulangan ing pasugong bisan man sa Impasugong, good morning kaniyong tanan. Good morning kang Brad Bobby Halasan, kang Sister Ginilyn Halasan. Uban silang bungas pag minalay. Good morning kaniyong tanan. Good morning usab kang Sister Aning Miranda. Good morning kaninyong tanan. Ingom usab siya maginikanan, no? Si Sister Meling Dumya diya sa Pro City, Kilaog, Sumilao, Bukidnon. Good morning usab sa taga Sumilao. Tanan namati diya sa Sumilao. Good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristiyanon diya sa Sumilao Fundamental Baptist Church. Uban sa alagad siguro diya madasigon malipayan nagikuban kaninyo Pastor Rooney Gumban. Good morning kanyong tanan. Good morning usab sa taga Kisulon, tanan matis Kisulon. Good morning kanyong tanan. Good morning usab diya sa San Vicente, tanan matis San Vicente. Good morning kanyong tanan. Labi na sa mga Kristiyanon diya sa Jasper Fundamental Baptist Church. Good morning kanyong tanan, no? Salamat sa Ginoo dalay Ginoo. Good morning usab sa taga Maluko, tanan mas Maluko. Good morning kanyong tanan. Uban sab sa mga Kristiyanon diya sa Pilosef Fundamental Baptist Church sa Maluko. Good morning kanyong tanan. Good morning usab sa diya gyapon sa Maluko sa Jasper Fundamental Baptist Church. Ilan ni Pastor Jula, uban sa mga Kristiyanon nga gihandol Pastor Jula. Good morning kanyong tanan. Good morning daytod kang Bradan Garcia. Uban sab sa iyang kapikas kinabuhi ug ingon sab sa mga kabataan ug sa iyang ginikanan ug sa iyang ugangan. Good morning kaninyong tanan diha Bradan Garcia. Good morning sa diha sa gitawag sa uga Dalirig, tanan namatis Dalirig. Good morning kaninyong tanan, labi lagi sa mga Kristiyanon diha Dalirig Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Uban sa alagad sa Ginoo barasigon malipayan kay uban kaninyo Pastor Cyrus Kahuan, no? O tanan daghan mga alagad si Ginoo diha nga na nagtirabanga. Good morning kaniyong tanan, no? Good morning dayton sa mga Salaets family diha sa Dalirig. Good morning kaniyong tanan. Gikan ni kang Sister Chichi Salaet. Sister Chichi Salaet, good morning. Uban si mong kapikas kinabuhi ug ingom sab sa inyong bungas pag minalay. Good morning kaniyong tanan. Good morning sab dayton sa gitawag siya uga namati diya sa Magima ug sa Sigsag katong ningon Padre nindot kay mong programa. Good morning kaniyong tanan, no? Good morning sa mga Sias family, yung Pukas family, Neres family, Salvador's family. Good morning kaniyong tanan. Good morning usab sa taga gitawag siya ga Lingion, tanan mata sa Lingion. Good morning kaniyong tanan. Sa mga Dangops family, Unahons family, Sabanas family o uban pa. Good morning kaninyong tanan, nigala ko maigsoon og Lumpons family. O good morning daytood kang Kagawad Larry Unahon. Good morning kanimo diha Kagawad, no? O good morning usab kang Dr. Gayos Lastimosa uban kang Ma'am Liling. Good morning tanan-tanan. Good morning kanimo tanan. Good morning usab kang Brad Ili Unahon, uban sab kang Ate Len. Good morning kayo tanan.
Good morning usab sa mga Kristiyano diya sa Ebenezer Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Ban sa alagad si Ginoo diya Reverend Tinoy Unahon o Pastor Jason, Pastor Dennis Tanaman uban silang kapikas kinabuhi. Good morning kaninyong tanan. Igala ko og mga igsoon. Good morning usab sa taga Manolo, tanan Matis Manolo. Good morning tanan. Labi sa mga Kristiyano diya sa Manolo Fundamental Baptist Church, Rose of Sharon Fundamental Baptist Church. Good morning kayo tanan. Ban si alagad si Ginoo Barasigon malipayan kig-uban kanyo. Pastor Mike Unahon, Ma'am Susie. Good morning kaniyong tanan. Uban sab sa ilang youth pastor dia, Pastor Art. O gingom sab silang missionary, Pastor Noy Pinaras. Uban sab kang Ma'am Nining. Uban sab silang bungas pagminalay nga si Jumjum mo si Daphne. So good morning kaninyong tanan. Higala ko og mga igsoon sa kanginan nga nagapamati karon. Good morning usab sa ilang Brad Boy Galinsuga, Sister Minerva Galinsuga. Uban nila ni Brad Lloyd, uban sa kapikas kinabuhi. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa mga gitawag sa uga Namoks family. Good morning kaninyong tanan, no? Ilang Tatay Tino Namok. Tatay Tino Namok, good morning og happy birthday, no? Salamat sa Ginoo og dalay Ginoo. Good morning usab sa gitawag sa uga kanay saling Namok, kang kagawad Namok o kang Sister Marisa uban kang Brad Undoy. Good morning kaninyong tanan. Higala ko migsoon. Good morning kang kagawad Pingol. Good morning. Good morning sa mga Digans family. Nanay Karing Digan. Good morning. Oga ingon ma'am, kayang kataan, Ma'am Gina. Uban siyang kapikas gabi, Brad RC. Og yung silang bungas pagminalay nga si EJ og si Aliyah. Good morning kanyong tanan diya, ma'am. Good morning usab kang Sister Joy. Uban usab kang Brad Julius. Uban usab sa ilang bungas pagminalay nga si Julie. Good morning usab kang Brad Jerry. Uban usab siyang kapikas kinabuhi, Sister Grace. Og yung usab silang bungas pagminalay nga si Maymay ug si Kian. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab ka Sister May, uban kang Brad Jerry, kang Bunbon. Good morning usab kang Sister Joanne, uban usab kang Brad Juni, ug ingom sab silang bungas pagminalay nga si Kubi. Good morning kaninyong tanan. Higala kong maigsuon sa kahanginan nga nagapamati karon. Good morning usab sa Abanios pamilya, Sister Joy Abanio. Good morning kaniyong tanan. Higala kong maigsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. Good morning usab. Oga sa di patamo padayon adto sa daay kita sa pagpamati sa gitawag siya oga mensahe sa awit ato na lang sa kagyapo ng mga paibalo og greetings. Aron nga gitawag siya oga higala kong maigsoon padayon nga tipid na to ang oras. Oga padayon tayo gala kumigsoon. Happy birthday dahil kang Kenneth John Limbag diya sa Kalumpang General Santos. Good morning Kenneth. Good morning usab sa mga Limbags family. Tanan nga nagapamati nga mga Limbag. Sargadin nga mga dapit. Good morning kaninyong tanan. Higala o mga igsoon sa kanginan namati karon. Good morning usab ka Sister Marisa sa Kuwaet. Good morning kaniyong tanan. No? Sister Maris, good morning. Salamat sa Ginoo. Dalay gyud ang Ginoo. Good morning usab sa nananaw sa FB ka Pastor Peter Lindaban. Good morning. Good morning usab kang Pastor Rudy Suico. Good morning uban ka Ma'am Ima. Uban sa mga Kristiyano nga gihandol ni Pastor Rudy Suico. Good morning usab sa Sobraden's family. Brother Sobraden uban sa iyang kapikas ganaboy Sister Susan. Good morning usab kang Real Lupranca Junior o kang Susan uban silang bata nga si Longlong, si Kim o si Karen, no? Good morning kaniyong tanan. Salamat sa Ginoo gadalay gyud ang Ginoo. Good morning usab sa Rapids Lab kang Dodong Rolando Ilik uban kang Chiche. Bansab sila bungas pong minalangin si Shay o si Sian. Good morning kaninyong tanan. Tanan nga namate sa FB o bisan man sa atong radio program sa FM. Good morning kaninyong tanan. Higala ko bigson. Ato kita sa Paibalo
ang atong pastor and workers higala ko maigsoon nagpatigayon og pastor and workers meeting diha sa Rose of Sharon, social distancing yun, mask with alcohol. Og salamat sa taga Rose of Sharon, salamat sa kang Pastor Bart og kang kagawan unahon nga iyang igsoon nga nagpaluyo sa gitawag siya og paniudto sa mga workers. Thank you so much. O ang Ginoo padayon magpanalangin kaniyo. Good morning kaninyong tanan. Higala ko og mga igsoon, no? Diha sa Ginoo. Mr. Bart, good morning. Uban sa imo ang igsoon nga kagawad. Good morning kaninyong tanan. Salamat sa Ginoo og dalay kun kaninyong Ginoo. So good morning og Bye baloneton. Karong pizza. Karong July 8 or 5 day. Ang enrollment sa atong seminary BFBC Bukidnon Fundamental Baptist Seminary o ang atong seminary nag-offer sa daghan nga mga kurso, no? O labi na gyud ang BEE Bible Education Extension, Biblical Education Extension. Higala ko og mga igsoon, no? Ipattern ka na sa mga minyo nga gapangalagad sa Ginoo nga buot pag yun magpagamit sa Ginoo. Mao ka na higala ko og mga igsoon. Og salamat sa Ginoo og dalay gyud ang Ginoo. Higala ko igsoon. O kang atong gitawag siya og padayon nga panagtigom sa mga pastor and workers karong June 12, ikaduhang Sabado dito sa Ebenezer Fundamental Baptist Church. Ikaduhang Sabado sa June, panagtigom numsad nato nga mga workers sa North Gospel Team. O higala ko og mga igsoon, salamat sa Ginoo ga dalaygon gyud ang Ginoo niini nga buntagon. Padayon na kita sa pamalandong sa pulong sa Dios. Romans chapter 8 verse 37 padulong sa 39. Ang Joshua ato din basahon ang 1 up to chapter 1 verse 1 up to 9, pero mag-pray sa tayo at magbasa niya, no? Romans chapter 8 verse 37 up to 39. Ingon sa pulong sa Ginoo, dili hinunua diha niining tanang mga butanga, labaw pa kita sa mananaog pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Kaya masaligon ako nga bisan ang kamatayon o kinabuhi o mga anghel o mga kadagpan o mga butang karon o mga butang umalabot o mga gahom o gihabugon o ilamon bisan unsa sa tibuok buhatan dili arang makapamulag kanato gikan nagugma sa Dios sa narang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Mag-pray sa ta. Dalay ko ng labing gamhana ng mga Dios Ginoo nga nasa langit. Salamat sa kagayunan nga diin sa makausapa makapamalandong na usab kami sa imong pulong. Palihog gamita ang imong ubos nga ulipon sa pagsaysay sa imong pulong. Palihog gihatag ang pinasahi nga kaalam kabatid sa pagbatbat sa imong pulong. Aron imong pulong mga taglunas kunayukan sa matagusan namo kasing-kasing ug among migabayan sa pagkinabuhi nga malipayon nga pangalagad nga malipay ikaw sa among kinabuhi. Tabangin kami Ginoo tungod kay imo lamang kami giluwas sa imong grasya, makakinabuhi sad kami nga malipay ikaw tungod usab sa imong grasya. Ginoo, ikaw magapanalangin sa tanan nga nagapamati. Kung naugaling usab Ginoo adunay nagapamati nga naganto sa balatian suliran sa kinabuhi. Ikaw magwagtang sa suliran sa kinabuhi, ikaw magwagtang usab sa mga balatian. Kay ikaw ang Dios nga gamhanan sa tanan ug walay butang nga dili nimo mahimo. O Ginoo sa among pagpadayon karon ikaw magapanalangin kanang tanan nga nagapamati. O himo Ginoo nga ay mong pulong sunod man sa usamo kasing-kasing. Ang migayan sa pagkinabuhi adlaw-adlaw samtang nagapangalaga nga nagapaabot sa imong pagbalik. Ug sa among pagpadayon karon ikaw magapanalangin kanang makig-uban kanamo. Gitugyan og gyapon salamatan piglaman sa Kristo nga among luwas. Amen. Higala og mga igsoon sa kahanginan nga namatay karon. Labaw pa kita sa mananaog pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. No?
So tungod kay ikaw ug ako nakaangkon man sa kaluwasan, pinaagi kang Kristo Jesus nga nahigugma ka nato, kay ingon sa pulong sa Ginoo sa gitawag siya og Roma kapitulo 5 bersikulo 8, kay ang Dios nagpasundayag sa labing gugma nga ni kanato, nga samtang makasasala pa kita sa Kristo nagpakamatay alang kanato. Kutob sa mituon ni ana higala kumigson. Midawat nga kadtong gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross, maoy makaluwas kanato. Ang maayong balita, munang maayong balita nga kita makasasala unya gipakamatyan sa Dios. Makasasala apan gitagad sa Dios. Salamat gayud sa Ginoo, dalaygon gyud Ginoo. Hilabihan ka nindot ang pag-amping sa Ginoo sa ato mga higala ko ug mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. So dalaygon gyud ang Ginoo niana. O ikaw nga mituon ni midawat ni gihimo kang anak sa Dios. Sumala sa 1:12, sa tanan midawat, sa tanan mituo si ngalan kanila naghatag og kagahom sa pagahimong anak sa Dios. Ikaw nga mituo midawat niini dili lang kanahimong anak sa Dios kundi na-change usab ang imong gitawag sa destination. Imbis na tao paadto na sa linaw nga karayo tungod kay nakasunod sa sala nga panunodon, gikan kang adan og iba, dili na ipabanlo dito. Kay mituo man ka. Nahimo na kang langit paingon. Kaya na tao kapag usap. Asa na tao? Diha sa Ginoo. Ang unang pagkatao, mao sa itong inahan. Sunod kami tuuta, may dawat kang Christ Jesus. Ang kaduhang pagkatao, mao pagkatao diha sa Ginoo. Wala na nag-hisgot og relihiyon ni hala kumigsaon kundi nag-hisgot kini sa relasyon diha sa Ginoo. Kaya ang tao nga mituo na himong anak sa Dios, ug sa ato pa na tao pag-usap ug na tao pag-usap, labaw pas mananaw nga naman. Siguro nga langit paingon higala kumigsaon. Mo ka nang gisulti sa balaan kasulatan. Ingon Jesus Christ, gawas mo ng tao, matao pag-usap. Makasulod siya sa gilarian sa langit. So mo nang labaw pa sa mananaw kay gitsins ang destination, ibig ang destination sa tao, kay tanang tao sa kalibutan, kay nagasunod sa sala nga panulodon gikan kagaran og iba, ang iyang destination mao gayod ang impierno. Kaya silod sa sala kamatayon man, busa ibanlod sa linaw ang kalayo nga mo gitawag ikaduhang kamatayon. Apan kung mituo ka sa gugma sa Dios, kay gibayaran sa Dios ang imong sala, pinaagi sa kamatayon, kay ang bayad sa kamatayon man higala kumigsoon labaw pag sa mananaog kay naka-enjoy ikaw sa gugma sa Dios kung kini imong gituhuan gidawat nga mauto ang makaluwas kanimo og kanako. Higala kumigsoon. So muna higala kumigsoon og sa atong pag-travel atong pamalandungan nga we must travel on. Higala ko og mga igsoon nga sa atong pag-travel sa dalan, there are many challenger. Sama sa mga taga-Israel nga gisaaran sa Ginoo sa Promised Land, lugar sa milk and honey. Daghan ang mga gitawag siya og challenge sa ilang nagian. Busa higala kumigsoon ato-atoon sa Joshua kay mauni ang gipuli sa Ginoo kang gitawag siya og Moses. Ingon sa pulong sa Ginoo Joshua chapter 1 verse 1 up to 9. Higala kumigsoon, human sa kamatayon ni Moses nga alagad sa Ginoo, ang Ginoo mingon kang Josue nga anak ni Nan o kaabag ni Moses. Si Moses nga akong alagad patay na. Busa karon tinog og tabok niining Jordan. Ikaw og kining tanang katawhan ngadto sa yuta nga akong gisaad kanila ngadto sa katawhan sa Israel. Ang tanang dapit nga tumban sa lapalapa sa inyong mga tiil ihatag nako kaninyo sumala sa gisaad nako kang Moses. Gikan sa kamingawan og niining Lebanon hangtod sa dakong suba sa Euphrates. Ang suba sa Euphrates, ang tanang yuta nga sa mga Hitihanon ngadto sa dakong dagat padulong sa kasagpan mao ang inyong kayutaan. Walay tao nga makabarog batok kanimo sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Ingon nga ako nag-uban kang Moses, mag-uban usab ako kanimo. Dili ko ikaw pakyason o biyaan, magmalig-on o
magmadasigon kay ikaw ang maghimo nga kining katawhan makaangkon sa yuta nga akong gisaad sa ilang mga katigulangan nga akong ihatag kanila. Pag malig-on lamang, og magmaysugon gayod nga magmatngon sa pagbuhat sumala sa tanang balaod nga gisugo kanimo ni Moses nga akong alagad, ayaw pagtipas gikan niini ngadto sa tuo o ngadto sa wala, aron magmalapuson ikaw bisan asa ikaw ngadto. Ayaw ibulag kining basahon sa balaod gikan sa imong baba. Hinon pamalandungi kini sa adlaw o gabi aron magmatngon ikaw sa pagbuhat sumala sa tanan nga gibuhat, sa tanan nga nasulat niini. Kay sa ingon niya na himuon nimo ang imong dalan nga mauswagon o ikaw makaangkon og unya, makaangkon ikaw og maayo nga kalampusan. Wala ba ako magsugo kanimo, magmalig-on og magmaysugon, ayaw kahadlok o kaluya, kay ang Ginoo nga iyong Dios anaa uban kanimo bisan asa ikaw muadto. Amen gyud, di ba? Muna igala kong maigsoon. Kita susama usab kita nga nahimo ng mga anak sa Dios, susama usab kita igala kong maigsoon sa taga-Israel. Nga nahimong mga tao sa Dios. Ikaw ug ako, dili lang kay nahimo kang anak sa Dios, sa diha nga mituo ka midawat sa gugma sa Dios, sa diha nga nakadungog ka sa maayong balita ang kamatuoran nga si Kristo mo'y magkaluwas, higala kung migsoon, sa diha nga mituo ka gisilyuhan usab ikaw pagtamilan nga ikaw iya na sa Dios. So lapaw pas katawan sa Dios. No? Asa mabasa Efeso kapitulo 1 bersikulo 13, ingon ang pulo sa Ginoo, mao manusab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita ang kamatuoran nga si Kristo mo'y makaluwas kaninyo, sa diha nga kamo na nagpanuo niini, kamo gisilyuhan sa balang espiritu pagtimilan nga kamo iya na sa Dios. Wow, pagkadindot gyud digala kumigsoon, no? So labaw pagkita sa katawhan sa Dios, gihimo anak sa Dios, gisilyuhan pagtimilan kita iya na sa Dios, gitawag sa God's property. Og mao na igala kumigsoon nga sa atong paglawig ingon nga labaw pa sa mananaog, muna labaw pa ta sa mananaog, kadi na ta ibanlod sa linaw kalayo, iya na ta sa Ginoo, anak na ta sa Ginoo, o gitsins pagid sa Ginoo ang atong relasyon. Isip anak niya, gitsins pagid sa Ginoo ang atong gitawag siya. Kaya itong una wata relasyon, gihimutan niyang anak, gitsens pagid sa Ginoo ang atong destinasyon, imbis pa imperno, langit na pingon, gitsens pagid sa Ginoo ang atong posisyon, atubangan sa Dios. Kay makasasala ta tungod sa sala nga nasunod nato kang anarong iba, apan sa diha nga mituo ka sa gugma sa Dios, na usab ang imong posisyon sa Ginoo. Higala kumigsoon, gikan sa pagkamakasala ngadto sa dili na makasasala, kay gimatarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. In other words, gibalaan sa Dios pinaagi sa pagtuo. In other words, gisantos sa Dios. Buhi pa gisantos na ang tao sa Ginoo. Higala kumigsoon, no? Dili kay i-declare sa tao aron may mong santos, kundi dili ang Ginoo gayud ang nag-declare nga pinaagi sa pagtuo. Kitang mga buhi mutuo ta sa gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross, himuon kitang santos. In other words, gihimo kitang balaan sa Ginoo. In other words, gihimo kitang gitawag siya uga matarong sa Dios. Mao ka na igala kung misubusa, labaw pa ta sa mananaog. O mao na igala kung migsoon sa atong pag-travel, ingon nga labaw pa sa mananaog, atong makuha kining gitawag siya uga ang champion, higala kung migsoon, labaw pa ta niya na. Pero ang champion, take note, sa boxing, doon ay mga challenger nga mo sungkit niya na aron pildihon ang champion. Pero ang champion pud gapaniguro usab nga dili usab mailog ang iyang pagka-champion. Higala ko migsoon diha sa Ginoo, wala na gyud makailog kanato. Ngayon sa pulong sa Dios, busa mo travel na ta nga adunay pagsalig sa Ginoo. Ngayon sa pulong sa Ginoo, ug yatagan ko sila kinabuhing walay katapusan, ug sila dili na gayud malaglag ug wala nay makaagaw kanila
gikan sa akong mga kamot. Ang akong amahan nga naghatag kanila nga rikan ako, labing gamhanan sa tanan o labing dako sa tanan, nagakupot usab siya sa iyang gamhanang mga kamot. At sa mabasa, makita natong mabasa kay nalatid kini og napatig sa balahan kasulatan. Juan kapitulo 10 bersikulo 28 o 29 higala ko umingson. Pusa labaw patos mananaog. Og mauna nga gapaniguro sa tamo to ingon ni sa Ginoo kang Joshua nga ayaw liko sa tuo ug sa wala. Kung dili pabilin diha sa pulong sa Ginoo ug meditate day and night. Sa ingon ni ana, magmalampuson ikaw sa tanan panahon sa imong kinabuhi bisan asa ikaw moadto. Ano na nay gitawag siya promise of success. Pero kung there is promise, there is a process. Ang process nga ayaw gyud bulag sa tuo ug sa wala, ayaw pagliko. Kung dili pabilin gyud ang pulong sa Ginoo dinhi sa tong babaw sa unang sa tong kasing-kasing og ato ipamalandungan ang pulong sa Ginoo aron padayon nga magmalampuson kita og bisan asa kita moadto magmadaugon kita higala kumingson. Ikaw higala kumingson, nana ba kay kasiguruhan nga langit pingon kung wala pa tuhuy si Kristo Jesus nga nagpakamatay dito sa cross sa kinasing-kasing. Kasi ngunyana, mahimo ikaw anak sa Dios, mahimo ikaw Kristohanon, Christ within the heart. Og naana ang kalipay da kanimo tungod kay there is joy in the heart of a Christian. Why? Because 100% going to heaven kung tinuod kang Kristohanon. Ikaw na tao din sa kalibutan og gikinahanglan usab mataw usab ka diha sa Ginoo. Kano sa lang ang tao mataw sa diha nga mutuo ka mudawat sa gugma sa Dios. Dawata ang gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross. Tuhoy kinis kasing-kasing. Unsa ang pagtuo? Tuhuan nato nga mauto ang makaluwas ka nato. Dawaton to nato nga mauto'y makaluwas ka nato. Higala kumingson, kay himuon kita niyang anak ug sa ingon niya na labaw patas man naog sa atong pag-travel diha sa road. We must travel on. Ingon nga madaogon. There are many challenger higala kumingson. Nga musungkit ka nato. Nga mubuot mo pildi ka nato. Pero di kita mapildi sa grasya sa Ginoo. Higala kumingson. Busa, higala ko og maingson, labaw patas mananaog. So, the road we must travel on, there are many challengers sama sa taga-Israel nga diin ang gitawag siya uga sa ilang lakaw sa dalan ngadto sa gisaad sa Ginoo dunay mga gitawag sa giant problem. Higala kumingson. Gani ang pipila ka mga ispay sa pagtan-aw nila paniid nila sa yuta nga gisaad sa Ginoo ningon nga dili kita makakaya. Sometimes sa atong kinabuhi kung moabot ka nato ang gitawag sa giant problem sa atong kinabuhi, higala kumingson. Nay panahon nga di moingon ka nga di na nato kaya. Apan sa grasya sa Ginoo ato nang makaya sama kang David. Nga din ang tibuok Israel dunay gitawag sa giant problem mga mao sing gulaya. Apan sa grasya sa Ginoo higala kumingson. Si David nagmaisugon sa pagbarog mo nang ingon ni Diyos niingon sa Ginoo kang Joshua, magmaisugon lang ikaw og barog nga malingon. Og tuod man ang taga-Israel wala makadugdog ngadto sa giant problem nga mao si Goliath. Apan si David kaduna siya tinuod nga Ginoo og miingon kaniya sa ato ra iparapres sa giant nga buntugon ko ikaw sa ngalan sa akong Ginoo og tinuod na bunto gayod. Kay nga naman sa tao walay butang nga dili mahimo. Amen. Sa tao imposible o dili na tumahimo apan diha sa Ginoo walay butang nga dili mahimo. According to Matthew chapter 19 verse 28. O gingon pa niya sa Luke 1:37, for with God nothing shall be impossible. So tuod man ingon ni David nga gamay kay tao, gibuntog niya sa ngalan sa kong ingon niya, buntugon ko ikaw sa ngalan sa kong Ginoo kay nagyaga-yaga maning gitawag siya giant problem nila nga mao si Goliath. Og tinuod man nabuntog yun digala kumigson. Sama usab niya na sa atong pag-travel. Ingon nga labaw pas manlaog aduna gay musangka ka na nga mga giant problem masugata nato. Pero ay kabalaka higala kumigson kay dunay Ginoo nga mutabang ka nato mas gamhanan kaysa atong problema. Usay mingon kita pagkadako sa akong problema. Baliw na nato na higala kumigson kung tinuod kang iya sa Ginoo. Moyon ka nga
problema mas dako ang akong Ginoo higala ko umigsoon, no? So, sunod higala ko umigsoon sa atong pag-travel nga labaw pa ta sa mananaog, the road, sunod dinala sa tas gitawag siya the river. Higala ko umigsoon. So kung atong tan-ahon, ingon sa Ginoo ngadto kang Joshua, tabok ka mo ngadto sa Jordan. No? Og lisod kayo igala kumisod kay tubig man. Sa balang kasulatan, gisulti gayud higala ko og mga igsoon nga saba sa itabo sa Israel nga gilakag sila sa gitawag sa Ehipto, dako kay nga problema kay dead ina. Pero igala ko og mga igsoon ang gakahitabo nga sa ilang lakaw sa dalan og wala na dalan kay nga tubig na didi na og naikanta nga God will make a way bisan wala na dalan ang Ginoo maghatag og dalan og gakabalaka na silang tanan higala ko og mga igsoon nga naman nabalaka na sila kay ang gakahitabo higala ko migsoon naa na ang mga Ehiptohanon nga naglakad kanila. O salamat sa Ginoo kay gitaga-agi alihan kinig murag bangaw bitaw nga di sila makalusot. Og samtang naguna-una sila unsaon sa tabok nila sa tubig. Nga kung mutabok sila malumos magid sila. Sometimes sigala kumingsoon, doon ay baha sa mga problema, tubig sa mga problema nga may mulumos ka na to. Pero timan nga ang Ginoo magbuhat niya nagdala sama sa taga-Israel o ang Ginoo miingon nagsalig manggid sila diha sa Ginoo miingon kang Moses iisa ang imong sungkod igala og maison og tuod man gipahubas sa Ginoo ang maong tubig aron nga malakayo ang ilang agyapon sabot gibahin sa medua og ang mga higala ko migsoon perteng ninduta agyan kay malagyod kayo higala ko migsoon walay makalumos kanila. Sometimes sa atong kinabuhi sa diha nga nag-travel kita sa dalan dunay mga giant problem og sa diha nga nagalakaw kita ingon nga labaw pa sa mananaog dunay gitawag siya baha sa mga problema nga mulumos ka nato. Pero salig lang kita sa Ginoo dili na to ibulag ang pulong sa Ginoo dinhi sa atong una sa atong babog sa kasing-kasing. Pawalandungan ta pulong sa Ginoo kay gisaaran ang magkalakan sa Ginoo magkakatawan sa Ginoo sama ka Joshua nga sa ingon niya na magmadaugon ikaw bisan asa ikaw paingon. Iklim na tong saad sa Ginoo nga nagingon tawag ako kay tubagon ta ka og magapakita sa tangalang butang og dagkong mga butang nga di mo hibuluhan. Nga bisan daw malumos ka sa problema, higala ko migsoon, walay butang nga dili mahimo diha sa Ginoo. Kung atog yung tan-awon ang nahitabo kang Joshua, higala ko migsoon, wala gid siya mo balibad bisan ipatabok sila dito sa Jordan, wala ba na dalan. Pero ang Ginoo nagbuhat og dalan. Ang gagitabo kung atong basahon padayon ang gitawag siya ga higala ko migsoon ang Joshua chapter 1 verse 1 up to 9. Una mo ito itong ibasa dayon Joshua chapter 4 verse 1 up to 9 gyapon atong makita higala ko migsoon nga ang Ginoo nagpahubas sa tubig. Inguna na usab gigala ko migsoon ba nga bisag wala na dalan ang Ginoo gabuhat og dalan aron ikaw ako makaagi. Sa paglawig nimo, una ko niining kalibutan nga labaw pa sa mananaog, higala ko migsoon, no? The road we must travel on, there are many challenges, and higala ko migsoon, the river we must pass over, no? We must pass over. Higala ko migsoon, ato gining tabukon. Kaya naay Ginoo nga mutabang ka nato. Ngayon saan man pagtabok ng daw malumos na kita sa problema, salig sa Ginoo. Tanawa gani higala ko minsan, no? Tagay sa Israel, kung atong tanawon, sa
Joshua gitawag sa chapter 4, verse 23, ingon din kay ang Ginoo nga inyong Dios nagpahubas sa katubigan sa Jordan alang kaninyo hangtod nga kamo magkatabok sumala sa gihimo sa Ginoo nga inyong Dios sa dagat nga pula nga iyang gipahubas alang kaninyo hangtod nga kita magkatabok. Joshua chapter 4 verse 23. Tiyo mo na ikala kumigson, kining Jordan dili basta-basta ka tubig og ang gitawag sa dagat nga mapula, Red Sea. Dili ni basta-basta ka tubig, pertin and ang tubig, pero gipahubas sa Dios, gibahin ba? Igala kumigson. Nga din kung atong tan-awon gyud, igala kumigson, kay panahon man tos gitawag sa kasabutan sa Ginoo nga naglaong ang upat ka pare o duha ka pare, pwede man duha. Ang isa dito sa gitawag siya og atubang, ang isa dire sa likod. Kung atong yung tan-awon ni igala kumigson, ang gagahitabo gisugo si gitawag siya Joshua sa Ginoo nga magkuha og tagsa ka representante sa kada tribe, 12 tribes man nga sakop sa Israel. Unya kada pud usa magkuha pud og bato nga 12 pud ka buok og ila kining pasanon og ibutang didto sa ilang gitulugan. Og dayon higala kumingson ibutang usab kini didto sa tiilan sa nabutangan sa pare nga naglahong sa kasabutan. Hinuon dinhi sa barang kasulatan wala gi gani kitawag Ark of Covenant. Wala gi butang diri, upat pa sila. Pero kung maglahong gani, duha gid na dinhi na isa ka buok. Tigala kumigson. O usahay tulo kun upat kun ang iyang awiranan upat pod. Higala kumigson og aron nga sa makit-an kung atong basahon yun higala kumigson na kamo na libasa niya na Joshua chapter 4 verse 1 up to 23 og abot na diri sa kuan gitawag siya og higala kumigson 23. So ang neta mo higala kumigson gilati din na giunsa pagpahubas sa Ginoong dagat. Og mautong bato na gipakuha nila aron kung mangita o mutan-aw ang gitawag sa mga kaliwatan sa Israel ang mga anak, muingon dayon kadtong mga katigulangan nga ang Ginoo nagpahubas sa suba sa Jordan. Mao na igala kumigson. So atong makita igala kumigson nga ang tanan nga nabuhat sa Ginoo gipatik gayud sa balaan kasulatan. Ang tanan usab nga nahitabo sa gitawag sa mga kanakan sa Ginoo nga labaw pas mananaw gipatik sa balaan kasulatan. Ug aron ang sumusunod, labi na kita makaibalo unsay nahitabo nga unsa giunsa nila sa pagtabo nga kanang tubig sa Jordan luag man gid kay na og ang dagat na mapula luag kay na giunsa sa pagtabo. Og ingon pa din higala kumigson, basahon nato pag-utro sa Joshua chapter 4 verse 23, kay ang Ginoo nga inyong Dios nagpahubas sa katubigan sa Jordan aron alang kaninyo, amen, hangtod nga kamo makatabok sama sa gibuhat sa Ginoo nga inyong Dios sa dagat nga mapula excuse nga iyang gipahubas alang kanato hangtod nga kita makatabok. Wow, di ba? Haskang nindota gid igala kumigson. Nasa ilang kaugalingon, wala na gid sila mahimo igala kumigson sama atong gitawag siya pagtabok sa dagat nga pula. Unsa naman nato nini? Maumos na ta nini. Kumo tabok ta.
So pira higala ko migson gikinahanglan gyud nga we must be crossover. We must be pass over, no? Higala ko migson. We must be overpass. Kinahanglan gyud i-cross over gid nato ang gitawag sa suba sa mga problema. Sama niadtong taga-Israel. Og tanawa manigala ko migson igo gyud silang nakatabok. Sumala sa balang kasulatan ginahinay pagpabalik sa Ginoo ang tubig og ang nagukod kanila higala kumigson nangamatay. Mao kana igala kumigson. Busa aduna kita Dios nga nanalipod kanato nga sumala sa atong gibasa kagarina hinunuan labaw pa kita sa mananaog pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Nga bisan ang giabugon o gilagmon dili kini makabulag kanato. Igala kumigson. Bisan ang kamatayon o mga ang kinabuhi o mga malulunda o mga dutang panon sa kalangitan o butang karon o butang umalabot bisan iabungon gyalad mo dili makabulag sa gugma sa Dios nga naa kang Kristo Jesus. Busa kita higala kumison labaw patas mananaog og sa atong pag-travel the road we must travel on. There are many challenger giant problem about health. Labi na gyud kung nga atong gitawag sa uga problema sa atong panlawas. Ang tibuok kalibutan nag-struggle nining gitawag siya para sa gitawag siya uga pandemic nga kuyaw kayo ang atong panlawas kon maigo niini. Busang atong gobyerno gapaningkamot gayod nga kita dili gayod mataptan. Busa obey kita kaya alang naman sad ni sa atong kaayuhan. Naga atubang kita nining giant problem. Busa higala ko migson ingon sa presidente tabang tag-ampo mag-inampuay kita. Kay gi-acknowledge sa presidente nato nga walay laing makatangtang ang niini ang Ginoo. Usahay ipatagamtam kini sa Ginoo ning giant problem para ma-realize nga kita adunay Dios nga mutabang nato. Usay alaw na sa tuwa. Muna ngingon pa sa quotation, ang ating Panginoon hindi nagbigay ng pagsubok na to upang tayo ay sirain o wasakin, kundi upang tayo ay ayusin. Sa imong kinabuhi galak migson basin wala kay pagtagad di as Ginoo. Nya gusto sa Ginoo nga maayo ang imong kinabuhi. Kung ikaw Kristohanon nga bangay-bangay sa pagsimba, panahon na nga mga lagad kita sa Ginoo, simba kita sa Ginoo. Kung ikaw Kristohanon na nagpalayo sa Ginoo, panahon na karon nga magpaduol kita sa Ginoo, dili ta magpalayo. Usay subok pamalandungon duhay epekto niining gitawag sa pandemic. Higala kamigson, mahadlok nga matug simbahan. Pero wala mahadlok sa Dios nga mo'y nagbuot sa tanan. Nga tungod na ng pandemic ba? Gihimo ng rason nga di mo simba. Matod pagagahapon sa gitawag sa diniragapon to sa radio natin nga dili nato biyaan ang pagsimba. Kay mo nang panahon nga mo yugbo tas Ginoo og mangayo tagtabang higala ko og mga igsoon nga matangtang kini pandemic nga mikuyanap sa tibok kalibutan. Kaya wala laing makatangtang nini ang Ginoo. Musay ko na ang presidente na adlaw ato nga nag-ingon siya magtinabangay kita sa pag-ampo. Pero doon ay mga tao nga nagpalingog-lingog lang. Kung wala'y pagsalig sa Dios og buot na ayuhon sa Ginoong kana nga kinabuhi. Og mauna nga maybe hangtod karon mauna nga niya pagyapon ni kad gusto pa sa Ginoo nga doon ayusin pa niya mga kinabuhi sa tao. Pero ang tao nagmagahi giyud. Sama sa nitabo kang gitawag siya Noe. Gusto sa Ginoo nga ang tanan mga tao mahimong malibre sa lunop nga yang ipataggamtam dinhes kalibutan. Gipasultihan ni Noe. Gipasultihan sa Ginoo si Noe. Nga pasultihan. I mean, gisulti sa Ginoo ngadto kang Noe
nga sultihan ang mga tao nga magbuhat og arka kay adunay dako nga katalagman nga moabot sa tibuok kalibutan. Pero ang tao gaya-gayaga ug mausab ni karon. Padayon nga gaya-gayaga ang tao. O gituod man ang nahitabo, ang naluwas ra gid ato ang pamilya ra gid ni Noe. Higala ko mingson. Kay sila nagtuo sa gisulti sa pulong sa Dios. Ikaw karon higala ko mingson, kita karon kun dili ta motuo sa gisulti sa pulong sa Ginoo nga ang makasulod sa gingaran sa langit kadto laging matao pag-usap. Ug ang dili matao pag-usap ibanlod gid padayon sa linaw nga kalayo. Kundi ta manumbalang niya na higala ko mingson. Padayon kita nga ibanlod sa linaw nga kalayo apan kun maminaw ta. Di na tayo banlod sa linaw nga kalayo kay langit naman ang atong destination. O sa ingon niya na labaw patas mananaog ug sa atong pagkalabaw sa mananaog, we must travel on the road. There are many challenges. Pero gisaaran kita sa Ginoo nga dili mo bulag sa pulong sa Dios. Kay bisan asa kita paingon, anaa ang kalampusan o kadaugan. Mao kana higala ko mingson. Busa higala ko mingson padayon kita nga magkinabuhi nga malipay ang Dios sa atong kinabuhi kita nga mga kanakan sa Ginoo. O katong wala pa mahimong anak sa Dios, tuhoy sa Kristo Jesus, tuhoy ito yang gibuhat ito sa krus. Dawat ato nga mo'y makaluwas kanimo ug kanako. Kay ingon sa 112 imon kaniyang anak. O sa nahimo kaniyang anak, dili na kay banlod sa linaw ang kalayo kay natao ka na pag-usap. Una natao ta sa itong inahan. Pagtuo na itong pagdawat sa gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross. Natao ta dahil sa Ginoo ug ang natao dahil sa Ginoo mo nang natao pag-usap ug ang natao pag-usap ingon sa pulong sa Ginoo maoy makasulod sa gingharian sa langit. Take note, daghan kaayo ang nanawag sa Ginoo ug matud pa sa Ginoo. Dili tanan nagtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili ka to lamang nagtuman sa kabuton sa kung amanto sa langit, daghan niya natong mga adlaw mingon kanako Ginoo, di ba nagabuhat kami mga daghan nga milagro tungod sa ngalan, nagsangyaw sa imong pulong tungod sa ngalan. Pero ingon ang Ginoo, pahawa ka mo motutan, wala ko kamo ikaila. Wala ikaila sa Ginoo, isip iyang property. Wala ikaila sa Ginoo, isip iyang anak. Nga naman, sa pulong sa Ginoo gipalapa, sa nadunggan ang pulong sa Ginoo gipalapos las pikas dunggan ug nagyaga-yaga pa. Higala ko mingson kung naa ka dinha, delikado ka. Apan sa diha nga nalingog ka sa pulong sa Dios, nagtuktok ang Ginoo sa imong kasing-kasing ug napatalingog ikaw. Nagtindog siya kung mong padayon ikaw diha sa imong kasing-kasing kay imong tuuhan sa Kristo Jesus. Musulod siya kanimo ug makigsaloban kanimo aron diin ikaw atuwa usab siya. Asa mabasa? Pinadayag kapitulo 3 bersikulo 20 ingon ang pulong Ginoo, tanawa. Kung may magpatalingog sa akong tingog, kanila nagtuktok ako sa ilang pultahan ug nagatindog. Kung may muapli ka nako, kanila musulod ako, makisaloban kanila aron diin sila atuwa usab ako. Wow! Mao nang labaw patas mananaog igala kumingson nga naman. Bisan ang gitawag sa kamatayon o kinabuhi, dili makabulag sa gugma sa Dios nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Sumala sa atong text. Higala kong migson. Romans chapter 8 verse 37. Padulong sa gitawag sa uga. 30. Higala kong migson. Padulong sa gitawag 39. Mo ka na higala kong migson. Both life and death. According to Romans chapter 8 verse 35, dili na magkabulag sa Ginoo. Both angel and demons. Romans chapter 8 verse 38. Gyapon, no? And both present and futures. Dili gyud makabulag sa gugma sa Ginoo. Nga bisan ang karon ug ang malabot dili makabulag sa gugma sa Ginoo busa labaw patas mananaog higala ko og mga igsoon. And higala ko igsoon both high and depth. Bisan nagyabugon og giladmon according to Romans chapter 39 dili kini makabulag sa gugma sa Ginoo nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. No. There exists no possible separate from the Savior.
Higala kumingson, bisan kining mga butanga, dili makabulag sa gugmas Ginoo nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So busa ingon nga labaw pata sa mananaog. There are many challenges. Pero bisan ang kinabuhi ug kamatayon dili makabulag sa gugmas Ginoo nga naa kang Kristo Jesus ang Ginoo nga atong Ginoo. Higala kumingson. Both the death, both life and death, dili gayon makabulag sa gugmas Ginoo. Bisan ang kamatayon o kinabuhi o ang kinabuhi o kamatayon muna nga labaw patas mananaog pinaagi kaniya nga nahigugma kanato og maka-enjoy lang kita niini kon kita mutuo sa gugma sa Dios. Nga tungod sa gugma sa Ginoo, higala kumingson, ikaw ug ako gipakamatyan sa Dios. Higala kumingson, tuhuin ni aron maka-enjoy ka sa gugma sa Ginoo. Og sige una na labaw pakas mananaog. More than conqueror. O sa atong paglakaw, there are many challenges, pero naanay saan sa kadaugan. Daghan mga problema, suliran sa kinabuhi, giant problem. Pero ang Ginoo magasulbad niya na. Kung ikaw, dili magpalayo sa Ginoo, kung dili ang pulong sa Ginoo, imong gitipigan sa imong kasing-kasing unang-unang sing bapa. Ug matod pas pulong sa Ginoo, ayaw ipulag ang pulong sa Ginoo sa imong bapa. Hinon pa malandong niini adlaw o gabi. Wow, pagkanindot tigalag mingso. So sa ingon niya na, bisan asa ikaw paingon, pabilin ang kalampusan. Higala kami bisan unsay mong buhaton, anaa ang kalampusan diha sa pagpuhat sa bulaton sa Ginoo o sa pagkinabuhi nga iya sa Ginoo. Bisan daghan mga problema. Og si David bisan gamay nga tao, ingon niya, buntugon ko ikaw sa ngalan sa akong Ginoo. Giant problem of Israel, gibuntog sa gamayng tao tungod sa ngalan sa Ginoo. Wala pagay alamag sa pakigubat. Kay dili siya gitrini ingon nga sundalo, kundi usalang siya ka magbalantay sa karnero. Pero gibuntog niya sa ngalan sa Ginoo. Ug ang Israel daw malumos na sila sa mga problema kay nga naman dunay tubig nga mulumos kanila kung mutabok sila dito apan ang Ginoo nagbuhat og dalan. Musa sa tubig sa mga problema, we must higala kumingson, we must cross over. Malatas na to na sa gawom sa Dios. Sama sa taga Israel nga gipamala ang gitawag sa dagat nga mapula. Og niagi sila sa tumang kasayon. Ingon ana kung adunay Ginoo nga atong gisaligan. Og doon na kita gituon nga atong kasaligan ang Dios ni kitawag siya Abraham, ang Dios ni David, ang Dios ni Jacob. Mao na nga atong Dios nga atong gialagaran higala kumigson. Nga nagpakamatay para pagluwas ka nato. O karon higala kumigson, gamay na lang atong oras. Yatag natong panahon sa mensahe sa awit. Dayon greetings ta sa nagmonitor sa FB. No? So kung wala, gamay naman natong oras, susunod ng higayon nato i-greeting sigala kung may so ano. Good morning detod kang Chanlen so to kuha na to. So nalimot ko yung kusa so to. Kuanda otro imo ang kuan si Sister Chanlen. Sige to ta sa pagpaminaw sa mensahe sa awit. So higala kumingson, padayon kita sa pagtuon sa pulong sa Ginoo sa sunod higayon at angin ninyo ang sunod nga ar. Kay tulong ni ka ar, duha pa ka ar, the road. We must travel on. There are many challenger, giant challenger. And then the river. Higala kumingson. Ang sunod, the black. O diyan nato tapuson, higala kumingson. Ang atong pagpamalandong bayan nini itawag sa labaw patas mananaog pero daghan pag yun ang buot ipasabot nini higala kumingson pero diyan nato tapuson at angin ninyo higala kumingson ug salamat sa Dios higala kumingson nga sa atong paglawig dunay tubig nga buot mo lumos kanato tubig sa mga problema kamayon kita daw malumos ako sa baha, sa problema sa akong kinabuhi pero tiknog dunay Ginoo nga mopaubas sa baha higala kumingson. Sumala sa pulong sa Dios. Gaway posible diya sa Ginoo. Ug dalay gyud kita Ginoo. Higala kumingson, mag-pray ta.
Dalay ko ng labing gamhanan ng mga Diyos, Ginoo nga nasa langit. Salamat sa kaygayonan nga diin kami sa magkausapa. Nakapamalandong sa imong pulong. Panalangin ang imong pulong nga milanog sa kahanginan. Ipanalangin usap ang tanan nga nagapamati, Ginoo. Kung gamita paliw, padayon ni imong ubos ulipon sa pagsaysay sa imong pulong. O paliw, padayon ni kaghatag na sa nga kaalam. Kapatid sa pagpatpat sa imong pulong. Kaya ang imong ubos ulipon ulay igong nga kaalam, kundi ikaw ang tinugsan sa kaalam. Kung kaming tanan nga nagapamati, imo nga mahimo na mong gabayan sa pagkinabuhi adlaw-adlaw imong pulong nga mo nadunggan karon. Gitugyan o giampo o gihangyo o gipasalamatan tanan diya lamang kanim Ginoo naglamang sa Kristo nga ang luwas. Amen. Higala ko may igsoon kini si Pastor Jenny Lipag nakikuban kaninyo sa tumunon ang pulong sa Dios. Ito yung kinipagmukra sa tanan mga Kristiyanon sa Fundamental Baptist Churches diri sa Bukidnon North Gospel Team maron tanan tao masayon sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal ug nagamping pag-ayo karon. Higala ko may igsoon. No? Otron ko mayong buntag kaninyong tanan kini si Pastor Jenny Lipag mingon. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Okay, padayon tao ga monitor sa kanta kada pa pila ka sikats. Higala ko may igsoon. Let everything that lives reserve